sa'yo. Grabe yung unang iyang ko nung, grabe yung initag, yan niya, grabe yung lantad. Lumanay, iyon. Hey, nuktoki siya ka diyo ta, nuktoki. Mga choy, okay na choy, wala. Kasuway mo giting yung himas nga kulo. Kung wapa mo kasuway, tanawan ang video ha. Iting na. Wow. Iting. Nindot na yan. Gi. Ginamos. Mura man yung hipo ng color lagi. Lahandos gi grabe choy. Sa choy Carlo. No? Choy makmak na bod. Pamak. Akagay! Easy na ka ng skuha. Grabe Boss Carlo. Bakse, Tura Sos, ha? Uy. Sos, labiya din ang himas mga choy. Katungwa ka sa butag pulo, himas ng kuha na sa Tagalog. Grabe gini Boss Carlo gitu eh. rambutan. Rambutan ko no. Grabe choy Marjo no amo. Awan ninyo. Tura mga choy. Darawag kandos mga choy. Biliba kita na oh. Grabe ginuhon raman. Marag ka na lagi ginamok lagi. Puro na sili na. Tura po do. Oh. Ba? Sakit mga. Ito. Ha? Loh. Tara. Woi, suruhin diray. Awas rin diray. Look mo. Wah, tanah Daw. Tumbak bakit. Daw! Grabe mga choy. Napalaban ng Sprite. Bantay ka tong sa video nga nasa ka ng kwan. Lah, kayak mo choy. Grabe choy. Sabi. Grabe mga choy. Oh, ano na? Ako di ay. Balingot naman ka. Di India. Di Indi. Sakit ah. Oh, sa mga choy Carlo marang hinuktok. Siyo ka daw. Nagusot mong lunggan ah. Saan ba? Oh, grabe po siya ayo. Catoy. Kau ngapa na? Wala ko na si Tio nagigano eh. Tara. Loon tao. Tara. Usa? Hindi na. Mablangko kay ko. Kumam ka. Sabi siliyaw. Hindi mo kakalitok. Mablangko kay ko magkaon ba? Grabe eh. Puro lagi ba? Super sayang. Joy. Paningot naman mo. Grabe naman ulit. Awas ang muta. Grabe. Grabe. Nanghilak naman mo. Asa naman ka? Oo. Ayun na. Oh, wala. Grabe ayo. Wala ninyo. Grabe mga toyo. Grabe nang gihanga gitu. Sa mo binunin mo. Tama na. Sa pagpanambo ka na mga toyo na sili may susi mga tiyan. Alay ka pagbundok mga toyo ay. Di relax na ay. Relax na kamay. Relax yung may. Nisinggit mo ito sa kanan layo bakit? Bakit? Grabe. Tawa mga toyo. Grabe gini sila mga unag si Ili oh. Grabe Boss Carlo grabe gini siya pasakyon gini ay oh. Gabog-gabog. Hilak. Ano man? Sa royal na. Vamos. Lumanay, iyon. Hey, nuktoki siya ka diyo ta, nuktoki. Pero mga toyo, hapit na nahurot mga toyo. Panit lang niya, panit lang ganun. Happy na kumkub. Oo. Panit lang ni. Kung kaya daw mga tanya, unsa na siyang giluto na mo, ano na siya? Pulo na siya sa Bisaya, pero sa Tagalog na himas. Sudah ada kurus Carlo? Lah. Asa ba? Sudah kurus. Kaya di pala nilangay pa niya. Kaya pala nga sili na. Ako sa hinuktukang mayo kay grabe eh. Kayo lang ba?
Pagkaon lang yapon. Kaya, right? Pagano eh. Harap. Inggit eh. Ha? Madagit. Gubagam. Ano mo na? Andre. Ano, magsabaw lang tanya. Ano kuhan? Sili ko. Wala ng sili. Kuha na guro. Tapos kada lahi lang pong usa ka yahong. Lahi ay sili. Lahi pong way sili. Sabi biling lang nga matay. Dam nambo ka na. Dito na labas na tali. Tangang ginamot. Asa, nungay mo ka na yung itong. Sili na nung subakan ng ginamos. Gam hanga. Aswas kakala. Unsa mo na, Boss Carlo? Ito slow di. Ito yan. Unsa mo rin? Puros gitu Tapos ba? ulit. Wagi. Ito slow di, oy. Lundi. Di ilang siguro sa ay. Asa sih? Ala, ali. Kung merah hatulan nih ba? Sabi pa lang gila na sila. Ay, no. Ito. Pukul pugang. Ah, Pukul pugang. grabe lagi na. Oh? Posban ba yun? Posban. Grabe nagpatong na pong sili. Lagi. Ano ba? Dara. Lagi nga ba? Grabe na lang. Ano? Lagi nga ba? Perminti ba? Lo. Grabe. Sili ng kawanan. Kamu So, ko lagi na. Sa mo itong Januel, unaabot na dyan. Na. Eskwela lang. Ginawa ko sila. Ang sila daw. Buhay klase. Bugto kong bag. Di mo, kinasama na sa'yo, Mac. Bugto. Orgi na yung rason. Bukto, orgi na yung rason. Wala. Sarado po, no? Sabi, pre. Saan niya, pre? Ha? Ni Boss Carlo, saan no? Sangat. Ang sangat. Anak ay mong umuutan. Gabi inita. Pagana ko buti init. Hindi kayo yun. Di mo, Choy. Namila yung sili siyang white. Sabi mga Choy. Rakada po. Kaya ko ginagmay lang na eh kayo. Oh, sana. Ay, mo si Choy Bardon. Di na ko na umayong usbon. Hindi nga rin yung usbon na pre. Ano, padaw na ako na Boss mga Choy. Yun na. Oh mga choy! Linig na! Da, huwag tang ikahahay. Shoutout! O shoutout ni John Reyes Entong, Puyo Prang Tayad Iwayan, Ilano Villacarlos, Glenn Delgado, og ni Joseph Montemor. Shoutout! Og shoutout nila Balisisco og ni RJ Espinosa og Arturo Akita og Murat Vlog og Mariflok Carban og Mikey Bore og Marilyn Sibay og Dohido Jong Hais og Renante Sumala. Shoutout! Shoutout ko ni Edsel Degree, Bengi Mura og ni Chin Chanchu. Shoutout! Sawa pa mo shoutout diha mga Chino? Comment lang mga tro. Wow!